Mga kapuso, atong sayron ang pamaagi sa pagluto ug pagkaong tatak Ilonggo. Kauban ang usa ka Ilongga cook nga si Ana Lauren Flores o mas iladong si Cha dinhi sa Davao City. Ma'am Cha, maayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Okay lang. Maayong buntag po. Ma'am Cha, unang-una, paunsa ba ka, ma'am, nakatuon sa pagluto og mga Ilonggo food? Bata pa ako, kung wala klase, nag-a-assist na ako sa pagluto sa akong lola ug mama nga ingani pod ang ilang pangabuhian pagluto sa mga Ilonggo dishes. Ma'am Cha, unsa ba ang kalahian kung moingon kag Ilonggo food sa ubang klase sa pagkaon nga masulti nimo kini Ilonggo o Ilongga gayud ang nagluto niini? Makaingon jud ako nga lahi jud ang Ilonggo dish kay tungod namit gid iya. Tapos mahibaw-an jud nimo nga Ilonggo ang nagluto tungod may mga ingredients kami nga iya lang sang Ilonggo like amo gani ning KBL, so kadyos sa Ilonggo lang gid na siya nimo makita. Pag nakita nimo ni nga ingredients ang kadyos nga naa sa niluto, makahibalo jud ka nga Ilonggo or Ilongga ang nagluto sini. Ma'am Cha, sa inyong karinderya, unsa ba ang must try nga Ilonggo dish? Ang must try jud namon diri, ang number 1 gid ining amon nga KBL, means kadyos, baboy, langka. Next, ang akon nga mga kaldereta, nga inilonggo ya nga style nga sa kaldereta namon. Kilawin, nga kambing, potserong baka, hinalang nga inilonggo, laswa kung sa Ilonggo pa, in Bisaya, lawoy. Okay? Mga ginataang langka, nga may bulad, naman mga inilonggo namon. Ang balbakwa namon nga inilonggo gid. Kag ang bulalo nga best seller man namon diri. Ma'am Cha, unsa ba ang sekreto nga nilahutay na og duha na ka dekada ang inyong food business? Siyempre, ang pagkugi ko gid. Ang pagkugi, kay ini nga negosyo, kung hindi ka magkugi, wala. Okay. Makapoy sa kapoy, makapoy gini siya nga negosyo. Then, ang patience ko, siyempre ang pagdala mo sa mga tao mo. Then, ako gid ang nagapangunay og pamalingki kag luto. Ma'am Cha, kay lagino, naila ang inyong karinderya tungod sa mga Ilonggo food nga gikan pa sa Bacolod ang recipe. Unsa ba ang inyong timplada nga nipatok kini sa panlasang Dabawenyo o naaba mo'y gibag o sa lasa, ma'am? Ang mga timplada jud nga wala ko gin usab. Kumbaga, gikan pa sa akong mga ginikanan nga gintudlo sa akon hantod karon, wala ko gina siya gin usab. Kung unsa nga akong natun-an sa una pa, hasta karon amo lang gyapon. Natudloan ko sila pagluto para ining mga traditional dishes namon sa Ilonggo, someday mapasa pud nakon sa ila. Ug karon mga kapuso, syempre, lutuan kita ni Ma'am Cha og specialty sa Bacolod nga KBL o ang Kadyos Baboy Langka. Hello mga kapuso, karon ato nasugdan ang pagluto naton sa pinakanamit nga KBL, means Kadyos Baboy Langka. So kani atong mga ingredients sa atong putahe: kadyos, baboy, langka. First, atong mapabukal tag tubig sa aton nga kaldero. Na ato nga buhaton is unahon ginato ni siyag butang sa ato papalambuton. So next, pag lambot na sa kadyos, ready na siya nga ibutang ning aton nga pork belly. Okay. Next, langka. Okay, sabay-sabay na yan sila, sabay lang yan sila maglambot. Then, ang atong luya. Yan ang pinaka-importante. Ang atong sibuyas, bombay. Okay. So, ang buhaton na to ani is
Pakuluan nato na siya maayo. Ilaga jud nato para maghumok tong baboy og nangka. Ato nang ibutang ang aton nga tanglad. Siyempre ang aton pampaaslom. Anong gusto nyo nga kaaslom, so pwede nyo damihan, pwede nyo bawasan. Okay. Kag siyempre ang aton nga asin para pampalasa. So karon luto na ang aton nga KBL. Pwede ta na pilawan, bango. Kag pagkahuman, pwede ta na siya i-serve. So mga kapuso, amo na ni ang aton nga KBL. Kadyos baboy langka. Namit gid. Mga kapuso, samtang nagatanaw kay Ma'am Cha kaganina ba nga nagaluto. Murag, gibati naman kong kagutom. Nga bag-ura man ako na mahaw. Bitaw, daghan kay salamat Ma'am Cha sa mga oras ug gigayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Chillax lang mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.